Hey guys, welcome to another vlog. It's me, Khalid. Karon guys, madata karon sa mga open field na area para magpalupad sa kuan drone. Kaya atong vlog karon, it's all about drone. And today guys, madata karon sa unahan na sa mua, pwede na siya mabaklay and magpalupad na dito kay open field man siya, so dili na ta mahalok mabangga nga ton drone. And ako tawagan akong cousin para mauban ako dito sa katong among paluparan para napoy kauban na mo assist akong pagdala sa akong gamit kay nabi ko duha ka backpack. So let's go guys, madto na ta karon. Pasilip lang ito akong ipakita sa inyo ha. And guys, akong next video nga i-upload kaya ang mga drone shots na akong gikuha. Ang katong mo mga lugar gyud na among gikuanan kay nami adtuan gyud ang nindot na lugar. Wala mi naka drone shot kay ibadlong mi sa pulis. So kani among mga gipang videohan is kuan na kanang layo na sa kanang dool sa layo na sa mga checkpoint ba. So bawal man kay tungod sa terrorist lagi nga nahitabo diri sa Iligan. So among na-change plan na mga location. So sa next na mga video guys, tanawan ninyo gihapon mga more on drone shots ni guys, mga samples on drone shots. Dili pa kay ko maayo but try lang ninyo tanaw. If you like my video guys, please give it thumbs up. And guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel, click down below, and kung gusto mo ma-notify, click the notification bell guys, nabot sa ubos, para ma-notify mo sa akong mga videos. That's all for today guys, thank you for watching, peace out!